mga katalakay. Dili pwede pungan o malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na mugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DepEd, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. DepEd, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto Pagadian DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga higala, kumusta? Ni usab kita ni matag huibis nga tulumanon edukasyon sa kabataan or DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mayong buntag sa ato ang mga tigpaminaw dinhi sakop sa dakbayan sa Pagadian o sa mga kasigbit nga lalawigan nining ato ang probinsya. Ingon pa man sa ato ang mga ginikanan magtutudlo o sa ato ang mga pinanggang prinsipal nga kanunay nga nagadumala o nagapaningkamot pag-ayo aron sa pagtubag sa mga paginahanglan sa atong mga kabataan. O partner, maayong good morning usab kanimo partner. Ug ato usab nga bation ang ato ang mga pinangga nga mga haligi sa Department of Education dinhi sa Pagadian City Division. Yes, partner, good morning kaninyong tanan. Good morning sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova, sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen Emericha, sa ato ang duha ka chiefs, SGOD Chief Mr. Isagani Cabahog, sa ato ang CID Chief, Mrs. Maria Diosa Peralta, sa tanan natong mga Education Program Supervisors, Public Schools District Supervisors, Section Head sa atong DepEd Division Office, no? O ato apong mga doctors din ha, og nurses on board. Bisag asa ni sila, no? Naagyod ni sila nga nagasubay sa ato din sa DepEd, no? Itong mga nurses. Sa tanang mga principals, no? Sa 14 ka districts din sa Pagadian City, tanang mga magtutudlo, gikan sa kinder, no? Elementary, secondary, og ang ato apong mga tigpaminaw sa tibuok Pagadian, Zamboanga del Sur, og tanang akasikbit nga lugar nga maabtan ni ining ato ang Sibya. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa itong mga estudyante partner, naminaw gina sila karon, no? Kay giigayran gyud sa mga maestra nga naagid sila ang angay paminawon karon kauban sa ilang mga ginikanan nga busy usab sa ilang panimalay. Maayong buntag kaninyong tanan. Yes, partner, no? Og ang ato sa mga barangay officials day partner din Yes. ato kalimtan kay dako kay sila og tatabang sa atoan. Labihan na gayud sa matag eskwelahan partner, no? Sa ato ang mga gimbuluhaton isip mga school head sa ato ang mga respective schools. So maayong pagpaminaw kaninyong tanan mga barangay officials ning 54 ka barangay ning sakop sa dakbayan sa Pagadian. Maayong pagpaminaw kaninyong tanan. O partner, ato sa mga bation ng ato ang kanunay natong ikauban gid partner. Partner na gid nato in progress partner. Labihan na gayud ni nga ato ang programa dinhi sa matag Huibis ni partner. DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Si Sir Juanito o Dr. Juanito Cantila Jr. Sir, good morning diha kanimo. Yes, good morning no. Maayong buntag sa ato ang mga suking tigpaminaw diri lamang sa Malindang Broadcasting Network, sa ato ang mga ginikanan nga nagtapad sa ilang mga radyo karon, og sa ato ang mga estudyante, ilabi na sa ato ang mga grade 5 pupils sa syudad sa Pagadian og sa tibuok probinsya sa Zamboanga del Sur. Happy Thursday everyone. Maayong buntag. Auto usab nga pagtimbaya usab partner, no? Sige, giingin ko din mo kaganina ng mga supervisors. Usa sa ato ang mga supervisors nga ato partner din ni Sir Hubert Patriarca o si Ma'am Jose Albasaya is wala karon din hitungod kay sa nagtapon og usab nga trabahoon diha sa division office partner. Unsa may imong pero okay ra partner kay part man na siya sa ato ang mga trabaho, no?
So, padayon mo sa inyohang mga trabaho diha mga ma'am and sirs. So, good luck kanatong tanan mga ginikanan. Iandam nato ang ato ang mga kabataan sa ginaingon pagani sa ato ang pinangga nga Public Schools District Supervisor Sir Juanito Cantila. Iandam kanunay ang inyong mga modules itapad aron ma-follow-upan ug matabangan ang ato ang mga kabataan. So partner, ato arong sugdon partner, ang ato ang inaingon gani nato partner nga unang isabak nato dinhi sa radio. Sir Juanito Cantila, kinsa kini nga mao nga magtutudlo sir og asa kini nagagikan? Yes, ang ato ang radio teacher karon no, isa ka teacher 3 sa Balangasan Central Elementary School. 8 years na siya in service as a teacher, and no-discuss siya about analyzing visual elements, contribution to the meaning of a text. Walay lain ang ato ang radio teacher si Ma'am Joyce Sherry C. Pandoy. Yes, ato arong dawaton ang ato ang pinangga nga magtutudlo. Ma'am Joy, imuhang oras karon. Good morning, grade 5 pupils. How are you doing today? It feels good to hear that. I hope that you are all doing great and you stay safe amidst this pandemic. You are tuning in at MBN DXMB FM 1053, The Right Choice. I am glad to have you for another episode of DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. I am your English radio teacher today, Joy Sherry C. Pandoy of Balangasan Central Elementary School, making English easy and fun for you. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, ako kamong gihangyo sa pag-adto sa komportable nga dapit sa inyong balay aron hamugaway ang pagpaminaw sa atong leksyon karong buntaga. Kindly get your module, ballpen, and paper for you to be guided in accomplishing your tasks today. Imbitara usab ang imong mama o papa para maminaw kauban nimo. So, mga ginikanan, basin pwede ra sa nato undangan kadyot ang atong mga buluhaton ug atong ubanan sa pagtuon ang atong mga kaanakan aron mas masabtan nila ang atong leksyon. Now, are you ready? Very good. I believe everyone is ready. Then let us get started. Let us begin with our lesson on analyzing visual elements' contribution to the meaning of the text. Kindly get your module. Makita na to dayon ang what's in nga part. Activity 1 is entitled Clarifying Different Meaning. Basahon na to ang directions ha? Find out the different meaning of the italicized word or picture in the sentences. For you to have a clue of the meaning of each italicized word, refer to the picture shown at the right side of each box. First sentence. A cavity is causing one of my molars to ache. I must see our dentist soon. Second, the chest cavity holds the heart and the lungs. Now, let us try to answer the questions. What does the word cavity in the first sentence or picture mean? You've got it right. A cavity is a decayed part of a tooth. Kanang parte sa ngipon nga naay lungag o daot. How did you know? Sakto. Tungod sa picture nga gipakita, mas napadali natong mahibaw-an ang meaning sa word. What does the word cavity in the second sentence or picture mean? Correct! Cavity in the second sentence means the hollow space of the chest, kanang lungag sa dughan nga parte sama sa gipakita sa picture. Still, tungod sa picture, mas dali natong mahibaw-an ang meaning sa word. This time, let us move on to what's new activity.
makita nato dinhi ang comic strip. Atong tan-awon og sabton ang naa sa matag hulagway. Dayon, basahon nato ang mga nakasulat niini. Sa unang hulagway, wala tayong makita nga text. Makita nato ang usa ka lalaking baki nga si Freddy nga gahuna-huna sa iyang dakong gugma para kay Fiona. Ikaduhang hulagway, mabasa nato ang Freddy tried everything he could think of to get Fiona's attention. Sa ikatulong hulagway, mabasa nato ang but only one thing worked. Karon, atong sulayan og buhat og title ug mubo nga storya ang comic strip. Excited na ba kamo sa pagbuhat ni ini? That's great! Karon, tagaan ta mo og panahon nga makahuna-huna og title ug magbuhat og mubo nga istorya para sa comic strip. You may use another sheet in making a draft for your story. Are you ready? That's good! Naana ba mo'y title sa story, kids? Wow! Samtang naghimo mo og title, naghimo usab ko og title. Atong tan-awon og pareho bata. Ang akong nabuhat mao ang Freddy the Frog. Dayon, paminawa ang akong nahanay nga storya kung pareha ba pod sa inyong nahuna-hunaan unahan ay nga storya. Please pay attention, kids. Freddy the Frog. Freddy fell in love with another frog named Fiona. He tried everything he could think of to get Fiona's attention. He tried to change his appearance to make him more attractive. But only one thing worked. It is to give Fiona what she loves to eat, the flies. Akong balikon ha? Freddy the Frog. Freddy fell in love with another frog named Fiona. Mauni ang akong nahimo para sa unang hulagway kay makita nato dinhi nga nahigugma si Freddy kang Fiona pinaagi sa simbolo nga heart. Next is, he tried everything he could think of to get Fiona's attention. Gikan kini sa given sa comic strip sa second picture. Then, the third sentence is, he tried to change his appearance to make him more attractive. But, only one thing worked. Kani nga sentence akong gibase sa ikaduha nga hulagway, diin makita nato nga giusab-usab ni Freddy iyang panagway para lang mapansin ni Fiona. And then, ang sumpay nga, but, only one thing worked, gikan sa ikatulo nga hulagway. Finally, the last sentence is, it is to give Fiona what she loves to eat, the flies. Mao kini ang akong nabuhat kay gipakita sa picture nga ganahan di ay si Fiona mukaon og langaw ug maoy nakita nga solusyon ni Freddy aron makuha ang atensyon ni Fiona. Pare-pareho ba tagnahan ay nga storya, children? Kadto akong gipadungog sa inyo ha, posible lamang kadto nga storya nga mabuhat base sa mga pictures nga gihatag. Pero free kaayo mo to make your own. Basta mo base lang gid mo sa comics. Children, ang atong gigamit nga mga pictures ug ang comics sa atong previous activities, example sa visual elements. Unsa man kining visual elements? Visual elements are things that you can see that give you a better understanding of the text. These can help readers clarify meaning while reading in many ways. These include pictures, drawings, comics, cartoons, and diagrams. Kining visual elements, mga hulagway o drawing nga makita sa teksto nga makatabang nato aron mas masabtan ang meaning sa mga words nga gigamit sa sentence o sa story o kini mas makapalalom sa atong panabot sa atong gibasa. Sama ganina sa what's in activity, kung wala kay idea unsay pasabot sa word nga cavity, then walay picture, masabtan ba nimo dayon ang kahulugan sa maong pulong?
Dili, di ba? Pero, tungod kay na ay picture sa kilid sa sentences, mas nakasabot ka dayon kung unsay buot ipasabot ni ini. Sakto ba ko, kids? Good! In addition to, it is important to be able to analyze how visual elements give a better understanding of the text because it may make the reading experience more enjoyable. Diba, kung masabtan nato ang atong gibasa, mas malingaw tamo basa ni ini? Pareho ba tawag experience, children? Maayo. Visual elements can contribute to the meaning of a text through clarifying meaning, compare and contrast, characters, settings, and plot. Ang visual elements nakakontribute sa buot pasabot sa atong gibasa pinaagi sa tulo ka pamaagi. First is clarifying meaning o pagpatinaw sa gipasabot sa teksto. Visuals or interactive images help the reader understand the vocabulary being used in the text. Sa ako nang gikaingon earlier, ang mga hulagway makatabang sa pagpatinaw sa atong panabot sa atong gibasa kay matabangan man ta niini nga dali masabtan ang meaning sa words. Also, visuals of a text can clarify what a character is feeling or thinking through their facial expressions and body language. Tungod sa visuals, mas dali natong mahibaluan ang gibati o gihuna-huna sa character sa story kay makita man nato kini. Additionally, these elements can help you understand the order of events in a text or understand what an event looked like when it happened. Tungod sa visuals, dali po natong masabtan ang hanay sa mga panghitabo sa istorya. Next is compare and contrast. Think about your two favorite foods. How are they alike? How are they different? Sa imong paboritong mga pagkaon, for sure, naagid kay mastorya kung unsa something in common nila ug unsa pud ilang kalainan. For example, you may love pizza and ice cream, and while they are both delicious, one is savory and one is sweet. Kung naghuna-huna ka how things are alike and how things are different, you're comparing and contrasting already. Sa visual elements, atong i-consider ang comparison o ang pagtuki kung unsa ang parehas sa duha ka butang o ilang something in common o ang contrast o kalainan sa matag butang. Makita sa inyong module ang example sa pag-organize sa impormasyon gamit ang Venn diagram. A Venn diagram is a graphic organizer that is used to show similarities and differences. Sama sa nakita nato sa illustration, ang Venn diagram duha ka circles nga ga-overlap. Kanang part nga ga-overlap dinha ibutang ang similarities sa butang nga gi-compare, while ang outer circles para sa ilang kalainan. The third contribution of visual elements is through giving a better understanding of the setting, plot, and characters. Pinaagi sa visuals, dali natong mahibaluan ang setting o kanusa ug asa nahitabo ang istorya. Masabtan pud natog dali ang gibati sa characters ug mahatagan tagkatin-awan sa sunod-sunod nga panghitabo sa istorya o plot. Nasabtan na ba ang contribution sa visual elements sa atong pagsabot sa atong gibasa? Very good! This time, let us have the What's More activity. Let me read to you the directions. Read the story below, then answer the questions in the chart that follows. Now, let us read the story together. The Travelers and the Purse. Two men were traveling in company along the road when one of them picked up a well-filled purse. "How lucky I am," he said. "I have found a purse. Judging by its weight, it must be full of gold."
"Do not say I have found the purse," said his companion. "Say rather, we have found the purse and how lucky we are. Travelers ought to share alike fortunes or misfortunes on the road." Consider what you have learned about analyzing the relationship between visual elements in a text. Complete the chart below for the story about the two travelers. Are you ready, kids? Let us have the first column of the chart. Quote from the text. Two men were traveling in company along the road when one of them picked up a well-filled purse. Now, let us try to answer the question in the second column. What does the picture show about each man? Yes, very good. Each man is a traveler. Do you have any other answer? Your answer may also be, each man is looking for some treasure along the way. Now, let's answer the next question. What does the picture show about the purse? Great! The purse is heavy. It could also be, the purse is filled with treasure. You did a good job, kids! I do hope pinaagi sa atong lesson karong buntaga na appreciate ninyo ang contribution sa mga visual elements sa kahulugan sa pulong ug sa mas maayong pagsabot nato sa teksto o istorya nga atong gibasa. Akong balikon ha, importante kaayo nga ma-appreciate nato ang importansya sa visual elements sa atong pagsabot sa teksto tungod ani nga mga rason. Una, kining visual elements makatabang nato aron mas mapatinaw ug mapalalom ang atong pagsabot sa atong gibasa. Next, pinaagi sa visuals, dali natong mahibalan ang setting ug mas masabtan ang plot o hanay sa mga panghitabo sa istorya ug masabtan po dayon nato ang gibati o gihuna-huna sa characters. Finally, it makes the reading experience more enjoyable. I believe nakasabot na jud ang tanan. Ready na ba mo to answer the last activity? Alright, let's now have the assessment part. Maklaro na ba ang mga pictures, children? Okay, let us... Yes, congratulations, Ma'am Joyce, sa imuhang mga maanindot gayud nga pagtudlo o pagtabang sa ato ang mga kabataan. Di nato mapugnan, Ma'am Jirel, no? Ang ilahang mga bagay, ang ilahang mga dedication diha sa pagtabang sa atong mga kabataan, Ma'am Jirel. Unsa may imuhang sa imuhang paminaw, Ma'am J, unsa may nindot o unsa gidako kayo nga contribution sa ato ang mga kabataan kining iyahan gidiscuss karon. Yes, this is really very important, no? Kay mas masabtan daw ang istorya kung naay visual elements. So, sa dili pa nako idugang ang ako ang Yes, additional na yes. input ani no or statement. So, mamina usa kita sa ato ang Public Schools District Supervisor, Sir Yuan, alang sa pagdugang o paghatag o important sa gidiscuss ni Ma'am Pandoy. Yes, again, good morning sa tanan, no? Congratulations again to Ma'am Joy Sherry C. Pandoy, Teacher 3 of Balangasan Central Elementary School. Nadungog man nato na importante kayo ang visual elements wherein makahatag kini og pagsabot sa text na imong gibasa. Kini nagtabang po ni siya sa atong mga readers to clarify meaning while reading in many ways. Kaya sometimes when we don't understand sa ato ang gibasa, di ta kasabot. Kasi mangita taw pictures. Ang ato mga kabataan una, usually, they like reading with pictures. Aside from makatabang na siya kung unsay pasabot sa text, murag ma-arouse pa nilang interest while seeing those pictures sa ato mga books nga ilang ginabasa. And usa pa,
nagtabang po ni siya in comparing and contrast. Mm-mm. Kay makita man good if kung unsa ang set, ang plot, kung asa nahitabo ana siya, glantawon man dayon na sa mga kabatan-unan nato kung unsay nahitabo based sa pictures nga gipakita. Mm-mm. So mo to partner no, importante kaayo ang visual element. So kasagaran nato no kay mga visual learners man tanong mas dali ta makat-on kung makita nato. Yes, partner. So with these elements, ang mga bata no according sa ato ang public schools district supervisor, mas dali nilang masabtan ang plot no, ang plot tong katong series of events sa istorya kay nakita man nila, mas madali po nila makitaan kung nahitabo ang istorya. Kay visually klaro man siya dito sa story no, pero kinahanglan gud gihapon nga open ang imagination sa mga bata no para dali nila kung wala man gani picture, mas ma-analyze nila basta ilahang makomprehend ang unsay naa sa istorya. Yes, nindot kayo mga kabataan o mga ginikanan no. Kay gipalawman pagigug ayo sa ato ang mga banggiitan nato karon nga kauban dinhi. O gani dinhi sa elementary partner no, makarelate gyud mi anak kay usa sa amo ang ginapangita gyud partner sa mga visual aid gyud sa mga teachers. Kana yung naagi picture nga makita ang mga bata. Kay sa amo abaganing pag-observe o sa mga pag-observe sa matag adlaw na mong gipuluhaton partner, lisod jud kaayo nga mo observe ka ba o makasabot ang mga bata kung wala gyud ang maong nga mga pictures. Sa imong pagbisita dito sa Yuan sa mga dito sa kapunaw-punawan, unsa may imuhang nakita dito o sa imuhang analisa sa ato ang mga magtutudlo dito in relation sa ato ang discussion karon? Yes, karon makita na kung kausaban kay sa una ang mga teachers are using only printed pictures. High-tech na karon ang atong mga teachers. Even though nang-assign na atong mga teachers nga for District 14 sa for Bintud Pinukis ang pinakalayo, naana sila TV. Using the TV sa atong Lison Valley Elementary School o High School, using the TV, gamit na nila ang mga PowerPoint presentations wherein instead of kanang mag-series sila in pictures kay ang series of events manggod ana ang lantawon sa mga bata ana, so magamit sila pictures, mag-drawing pa na sa una mga ato mga magtutudlo. Karon is gamit na is PowerPoint presentation, i-flash na lang dito while nagstorya. Nadungog man nato si Ma'am Sherry ganina, si Ma'am Joyce nga gipadako yang tingog ing ana gyud ka artistic nga pwede ay magpadakog tingog atong mga teacher kay para lang mahibal-an nato ang kalainan sa gadala sa istorya. Tuno ang characters. So, nay variation sa voice. So, paglaki, mudako, gamay. So, nindot kayo, no? Even sa kanang mga cartoons nga ginalantaw na sa TV partner, no? Usahay isa gyud duharan ang katawo perperting daghanang characters sa salida. Yes. Oy nga na siya. Partner, nindot ko kayo kung partner, no? Kaya ako nabantayan ko doon ang mga classroom doon sa mga maestra. Wa na, padagway ng television. Makita na to, di na grabe gyud ang ilahang ingon paganit ang spend gyud sila og ilahang kaugalingon gani aron mapanindot ng eskwelahan og mahatagan gyud og kanang maingon ta ba nga panginahanglan ang mga kabataan nato especially sa elementary gyud mo gini ako nakita gyud sa elementary. Then dako kung kinakatabang partner sa ato mga magtutudlo aron nga ma-discuss nila mapasabot pag-ayo sila mga kabata. Sa imong diha partner kay naamang giga sa senior high school partner unsa may imuhang nakita diha nga kabahin aning ato ang topic karon partner? Visual elements is still very important even sa senior high school pero dili na ingon ana ka pareha sa elementary bitaw partner ang pictures kinahanglan o pictures yun na isa-isa kay ang mga bata manggod sa senior high school kay dali na sila maka-grasp sa information nga ihatag sa maestra. So gagamit gyapon sila og TV atong wa pay pandemic partner pero mas easier sa ilaha kay they're into technology manggod. Even ang mga bata na groupings, nag-laptop na, ilabay na lang man na nito sa TV, inig-present good, makita na sa tanan nga anak ka
Paspas, no? Colorful pa kay partner. Yes, pero Colorful. karon dili pa gyud na magsilbi, no? Budget. Pero sa atong modules naa gyapon tay visual elements dito, makita gihapon na sa mga bata. Magpasalamat po kita ni partner no kay dili kini makita ginato din sa Pagadian City Division. Pinanguluhan sa pagmonitor sa ato ang Schools Division Superintendent Yes. Dr. Danny Cordova ug sa ato ang CID Chief partner. Yes, naminaw karon partner. Yes, ma'am, mayong good morning diha kanimo no. Grabe gid ang pagmonitor ani sa mga supervisor sa inyo Sir Doc. Unsa man inyo ang nakita Sir Doc diha sa pagmonitor sa ato ang chief. Preparation sa modules. Yes, mao yun na. Permanente karon gani nag-monitor me regarding sa nag-catch up week man ta, no? So na ating mga listahan kung unsay gipang monitor. Una is kung ga-collect ba o ga-retrieve ba ang atong mga estudyante ay mga eskwelahan sa ilang mga modules. And ikaduha, if kung na-checkan ba ang mga modules sa mga teachers. Kaya importante man good na siya kay para makuha pod ang result, ang ma-record ang result tapos ma-compute ang grado. Pero ang pinaka-importante gyud giingon gyud ni sa ato ang CID chief no Ma'am Peralta nga kinahanglan mahibalaan gyud kung naghatag bag technical assistance ang ato ang mga maestra sa ato mga estudyante karon pangitaon gyud tong mga wala kakuha o nganong wala man ka answer. So tabangan gyud ang ato mga estudyante. Mao gyud na ang monitoring nga ihatag sa mga teachers nga kami pod isip supervisor, district supervisor mao po nang i-monitor na sa mga school principals. Lagi partner no, so muna nga ang mga ginikanan ng paminaw karon, dili sila ma-surprise kung ang atong mga teachers magapanawag kanila or mag-message through messenger. Kung ang apason no, ang bata nga kanang wala pa ka uli sa modules in tawon, humana ang third quarter, hinaot mi nga mauli na ang tanang modules aron ma-checkan pod sa atong mga maestra kay dili pod lalim ang trabaho sa atong mga teachers karon partner no. I am speaking in behalf of the teachers no nga kanang mag-uli og modules ang mga ginikanan dayon naay modules nga wala mauli dayon mabulag ug ana mawala no dako kay problema. So mao na nga mo follow gyud sa schedule kung mahimo aron nga hapsay usab ang paghatag sa grado sa mga maestra magdungan siya tanan. So sa ato ang mga ginikanan partner sa mga kabataan, ayaw ninyo huna-huna ang di ginalantawon sa mga maestra. Ginamonitor ginakanunay ug unsa ang inyong mga responses diha sa ato ang modules. Kaya mga ginikanan ato agyud kanunay nga monitoron ang ato ang mga anak kabahin sa pag-answer nila sa ilang modules. Correct. Kay dili lalim ang pag-andam sa modules tungod pa man ang mga pahago sa mga magtutudlo, mga principals, supervisors, o dinhi sa Department of Education aron lamang nga matabangan ang ato ang mga kabataan o ang atong mga ginikanan. No? Ato na po kining isunod ang usa nato ka radio teacher kinigikan sa San Jose Elementary School partner. Yes. Ini siya usa ka banggiitan nga magtutudlo kun ni partner. So kini nga magtutudlo mao kini ang sinaligan dinhi sa Pagadian City. Usa sa mga sinaligan sa Pagadian City division walay lain ang ato ang kinakusgan nga magtutudlo si Sir Villarreal from San Jose Elementary School. Sir. Maayong buntag mga bata. Kahibalo ko nga nagbantay gyud kamo sa atong school on air kada Huwebes aron makakuha og bag-ong kasayuran. Ako si Ramil Villarreal, ang inyong magtutudlo sa Health 6. Before we will tackle our new lesson this morning, atong hisgutan ang nilabay natong leksyon. Do you still remember our past lesson? Tama! We discussed about proper waste management. Unsay buot pasabot niini? Yes, this can be done through waste reduction or reusing or finding means para makabuhat og bag-ong butang instead nga ilabay. The most popular way of waste disposal is recycling. It is a process
of salvaging raw materials from discarded products o gamiton kini para maka-create og new products. Okay mga bata, kuha inyong module sa MAPE 6 Week 8 entitled Noise Pollution. Do you now have your module in MAPE? Okay, abliha kini sa page 2 and let's answer together what's in. Ania ang direksyon. Isulti ang true kung ang statement insakto o isulti ang false kung dili kini insakto. Number 1. We should not drink polluted water o dili kita angan mo inom og hugaw nga tubig. Wonderful! True ang tubag. Ikaduha, maglabay og basura sa sapa. Correct! False is the right answer. Number 3. Ang noise pollution mag-produce og equivalent or continuous sound pressure level. Tama mga bata! True ang insaktong tubag. Ikaapat, ang epekto sa noise pollution sa atong lawas mao ang hypertension, hearing loss, ug uban pa. Kung ang inyong tubag kay true, you are correct. Amazing mga bata! Ug karon ang ikalima, ang pagpalong sa mga appliances sa balay o eskwelahan makakontrol sa noise pollution. Yes, that's right. The correct answer is true. O karon mga bata, I want you to open your module on page 3. Hatagan ko kamo og 5 ka minuto to read the contents of What Is It? Alright, humana ang 5 ka minuto. I know that while reading What Is It, you now have the initial idea mahitungod sa epekto sa noise pollution ug ang mga pamaagi para makontrol kini. Now, do you want to learn more about noise pollution? Yehey! I know that you are now ready to learn everything about noise pollution. Did you know nga ang noise pollution adunay 4 ka epekto? Kini ang physical, psychological, sleep and behavioral, ug memory and concentration. Ang physical effect naglangkob sa high blood pressure, headache, racing pulse, colitis, ug heart attack. While ang stress, fatigue, depression, ug anxiety mga epektong psychological. Ang mga disorder sama sa aggressive behavior ug irritability naglangkob sa sleep and behavioral effect sa noise pollution. While ang memory and concentration effect gilangkuban kini og hard to study and low performance. Ug karon atong hisgutan ang mga pamaagi kung unsaon pagkontrol or manage ang noise pollution. Ready? The first step to control or manage noise pollution is turning off appliances at home. Palungon gyud ang mga appliances sa balay mga bata, especially kung wala kini gamita. Second, kung mogamit og mga machine nga saba kaayo, dapat sirado ang portahan. Ang ikatulo, use air plugs. Ikaapat, kung magpaandar og audio machine or kanang mga speakers nato, atong i-lower ang volume. Og ang ikalima, stay away from noisy areas. Yahoo! Those were the major ways on how to control noise pollution. O karon mga bata,
Aniya pa ang mga additional ways to avoid noise pollution. Plant bushes and trees o magtanom og kahoy. Speak quietly. Hinay lang ang atong pag-istorya. Avoid playing instruments in midnight. Dili magpaandar og mga instrumento sa tungang gabii. Don't play music too loud o dili magpatugtog og sonata nga kusog kaayo. Og ang ulahi, factories and industries should be located far from residential areas. Daghang salamat mga bata! I know nga naminaw gyud mo og pag-ayo sa atong klase karong buntaga, ang atong School on Air sa MAPI 6. It is a wonderful day for us to learn this topic. Importante kaayo nga mahibaw-an nato ang nagkalain-laing pamaagi to avoid noise pollution. If in case there's something you missed, here's a recap. Kay taod-taod na amoy ansiran nga short quiz nga anya makita sa inyong module. Go, go, go! Let's start! Natun-an nato nga ang noise pollution adunay nagkalain-laing epekto. Physical, psychological, sleep and behavioral, og memory and concentration. Natun-an usab nato ang nakalain-laing pamaagi sa pagkontrol o pag-manage sa noise pollution. Like turning off appliances at home, shutting the door when using noisy machines, using earplugs, lowering the volume of an audio machine, and staying away from noisy places. Can you give additional ways sa pag-avoid sa noise pollution, mga bata? Excellent! You have really listened and participated in our lesson. By doing the ways in controlling and managing noise pollution, makakontrol ta sa dili maayong health effects in our body, especially deafness. Right! Clap, clap, clap! You are amazing children. You have mastered our topic this morning. I know nga ready na mo answer sa atong short quiz, di ba? O karon mga bata, i-prepare ang inyong module sa MAPI 6, Week 8. Ato nang sugdan ang atong short quiz. I am positive that you can answer correctly our quiz this morning. Yehey! I guess everything's set. Abriha ang inyong module sa page 7, in which you will find the assessment part sa inyong module. Read and follow the direction carefully aron makuha ninyo ang mga insaktong tubag. I will give you 5 minutes to do this. Game on! And yes, your short quiz is done. Inyo bang gisunod pag-ayo ang direksyon? Maayo! Have you answered all the questions? Alright! Be sure to prepare the answered module o ipadala kini sa inyong ginikanan sa inyong eskwelahan so that your teacher can check it. Your teacher will evaluate how well you have answered the module, whether you have met 100% of our competency. Yehey! I know that you're excited for your marks. O karon mga bata, diri na human atong klase karong buntaga. Indeed, nalipay ko pag-ayo because I know that you have participated in our School on Air sa MAPI 6. I know that each one of you, the grade 6 MAPI pupils, have understood the lessons that we tackled. To fully master this lesson, ayaw kalimot pagtubag or answer the questions nga anaa sa additional activity sa inyong module. I will wait for your queries, concerns, and clarifications if you have one.
send me a message through cell phone, messenger, or email. I will be very glad to immediately respond. Alright, I had a great time teaching you through our school on air. I know that you have too. I am hoping that you are always tuned in every Thursday for our MAPES subject. Till next time, this is your radio teacher from San Jose Elementary School, Ramil Padron Villarreal, saying, no pain, no gain. Nothing ever comes easy. Work hard now and enjoy later. Goodbye, children, and God bless. Thank you and congratulations Sir Villarreal sa imuhang manindot nga mga discussion o sa imuhang pagtabang sa atong mga kabataan. Kabahin na gyud kini siya sa mga health nato. Na kon kayo partner no kana yung related ra gyud ang mga discussion nato karon partner sa ato ang mga panghitabo nining ato ang kalibutan. Correct. Partner. Timely and relevant din siya, partner. Yes, partner. Kay ang iyaha partner no iya gyud gi-discuss og unsa gyud ka kana bang ka-importante ang o angay nga bukabuhaton sa usa ka tawo aron nga mahilikay sa mga posibleng mga sakit partner labihan na gayon sa epekto sa noise pollution. Yes. Yes partner. So karon ato ana po ning himay-himayon aron matagaan nato og katin-awan ang ato ang mga kabataan ug ang ato ang mga ginikanan. Partner, sige partner. Yes, paminawon nato, partner, no? Ang ato ang Public Schools District Supervisor sa Yes. imong pagpaminaw Sir Yuan Cantila unsa may angay gyud nga batnan sa usa ka bata o sa ato ang mga nagpaminaw karon ining ato ang programa. Again, no, good morning everyone. So, in behalf ni Sir Hubert, wala man si Sir Hubert, ako may mo discuss regarding sa ato ang health karon subject. So, ato na paminawan nga ang atong topic nga gi-discuss about noise pollution. So, usa didto nga gi-discuss ni Sir is about kung saan pag-prevent aning noise pollution, which is very timely and relevant kay napuyo ra batas pagadian. So dire ato gyud hinumduman kung unsaon man maminusan ang kasaba sa ato ang mga palibot. Una is ato gyud nang kasagaran sa mga edad-edaran ako kay kuha man jud ko di jud ganahan og saba kaayo sakit is dalunggan. So pag naa gani kusog kaayo nga kanang sonata kanang radyo music nga kusog kayo dapat pahinayan gyud na siya pahinayan gyud. Then ikaduha is if kung open ang imong area tapos basin og naapo kay tapad din ha nga naay bata nga natulog or naay tigulang no, so dapat isirado yun na siya kay para dili mo gawas ang saba sa inyong balay. Kung gusto ka nga kanang magpakusog yung kag pasunata sa imong balay sa imong kwarto ra yung ka i-close yun na siya kay mao man na para dili mo gawas. Kay kung saba na daw kay sa tanan nagi-discuss ni Sir is mahimo na siyang noise pollution. Dayon ang ikatulo is importante gihapon day ang tanom. Okay, mag-absorb na siya kay any pollution nga naa sa atong environment makatabang gid gihapon ang pagtanom kay mo i-absorb niya ang sounds. Ano siya dili pollution is part of it. Dayon gi-discuss pod ni Sir nga unsay effect na to prevent na to epekto di ay nang saba kaayo no. Aside from mabungol ka kay ako usahay man ko kay siguro noise pollution pa ning sa asawa no. Shout out sa asawa. Okay, kay pag mutawag na bitaw ilabi nagtawag ko sa imong ngalan mabungol gyud. Nawag ka do ka sa to nawag dai ka bitaw joke. Isa na is physical na effect sa imong lawas. Dayon psychological kay ngano man ang i-discuss ni Sir dito psychological kay while masubraan og sounds ay murag musulod na sa imo din perwinti lang na magtukar saba kaayo so maka-apekto din na psychologically sa imo ha. And also ang memory
nagi-share ni Sir didto nga ang maapektuhan pud ang memory tungod sa saba kay sa tanan. So kanang mga bidyukihan nila sa silingan mo follow gyud ta og curfew kung kanus-a stop na ilabi na karon MSQ. Yes. So bawal man ang mga kanta-kanta og mga tapok-tapok. So wala gyud ta. So healthy, dapat healthy ang atong environment karon, walay saba. Isa pa no, partner, ang behavior pod sa tawo apektaran pod ng anang noise pollution kay kung naanad ka sa saba kaayo nga lugar, maadto ka sa isa ka lugar nga dili sa baon, mudako imong tingog, may sa bungol man guro ni siya. Naanad manggug ka nga padakon imong tingog kay tungod sa imong environment nga saba para madunggan ka. O di ba no? Part siya sa ato ang apektaran ang ato ang behavior tungod sa saba. Isa pa kanang paggamit og headset no, dapat kabalo yun taan nga og mag-play tag music sa atong cellphone, mag-headset ta labi nagnaata sa kadaghanan kay dili tanang tawo ganahan sa atong gipaminaw. Ganahan ta sa atong music, no, naatay mga Spotify nga mga favorites, pero ang uban dili ganahan ni ana. So dapat conscious sa mag-headset ta. So i-consider po nato ang mga palibot. Yes. Hindi pinaka-importante respetuon po nato kay ato ganahan na kay ta nya. For example, partner no, na yung mga sa music lang ta. Specific lang sa music, partner no, nga ang uban gusto kayo kusog kayo, pero nagi po day uban nga gusto siya og po yung malinahon. Especially basi na apoy gasakit sa ilang balay, di ganahag saba, ana pod. So kana no mga kabataan na to, especially sa mga kabataan na to, partner, nga always ginatong respetuon ang mga tao nga naa sa tong palibot, especially sa pagkakas na gani. Sakit kayo usahay sa dunggan sa ato ang especially kung wala ta maanad, no? Pero classic partner ganahan na kay ka. Nami kay piyong-piyong ana. So yun mo pinaka-importante. Dayon partner, paan man gyud no kanang kining ato ang topic karon, partner. Unsa man gi angay gyud ka pagid natong buhaton isip usab mga magtutudlo, mga school heads and supervisors yun sa ato ang mga ginsakupan. Unahon nato si Sir Juanito Cantila, unsa may amo kang ika-advise ani Sir sa ato akong mga magtutudlo in relation sa ato ang discussion karon. Sige. In relation sa ato mga gidiscuss karon kay nagstorya man jud ta og noise pollution no. Kay kasagaran wala pa ta nag-modular sa ato ang sa atong gibuhat karon. Sometimes kanang magklase ang mga maisa very normal sa mga bata kanang sabaan kay tapi man gina sila, pero usahay ato nang pilion kung kana siya educational ba na siya nga pagkasaba kay nagdiscuss ang ato ang mga estudyante at mga kabatan-unan o nagsaba lamang gyud kay nagtirang la kabalo ang mga teachers ana kung saan pagpili no. So mahibala nato, and ang ikaduha pod dapat pod ihimangno po na sa ato mga maestra. Isa sa giistorya ganina is unsaon pagrespeto pinaagi sa pagpahinay sa mga gipatukar ana. Kay ngano man makakos man po nag-misunderstanding. Kana bitong saba kaayo din nanawag ka din piting saba din sa so dili magkasinabtanay tungod anang piting sabaa. So kana siya daghan man gud ang epekto ang mahitaboan bisin ingana makakwanta nga shallow man kaayo nga dili man ka importante, pero ato yun ang permente gud nga hunaon nga naa po na epekto di ay ng noise pollution. Mo ni hinungdan nga masuko atong inahanog tawgon ta pagsag-ob na wa jud ta kadungog di nagpagsag-ob nasuko na gyud ikatulo lahi na may tabo. So dapat hinayan gid ang atong sunata no sama sa giingon ni sir sa eskwelahan pod, partner no, atong ingon ni sir mo gitawag nga necessary noise ug unnecessary noise. So pag necessary siya pwede gyud magsaba kay na group activity man, makamingaw baya ang saba sa eskwelahan ay agree gyud ang mga teachers ani mga bangko, silent kaayo. So hopefully mabalik na ang kasaba sa atong mga bata sa eskwelahan. Sakto gyud. Ilalim gyud karon ang ato ang mga nahiaguma no, mga problema nga nangadadawat sa mga katawhan karon, especially sa eskwelahan ba no, dapat kita i-consider ug sa ato pong mga magtutudlo labi na gayon aning giingon ta ganing noise pollution.
mo nang moingon ang mga magtutudlo usahay man di ko malimot ni nga hilo mo diha igwit kay mong tingog. Ang talinis ba kay mga tingog. Pero mo na higingon sa gani sa ato ang public schools district supervisor moingon kay siya na ay mga nasaba nga importante na usaba nga dili gid kinahanglan. Correct. So mga magtutudlo mao nay ato ang pupusa nga bantayan. So dali na kaayo ang oras partner noon ay mga Yes. pagpa-shoutout gani sa Pulawan Elementary School pinanguluhan sa ato ang maaktikon ng principal si Sir Doms, no? Pati nga ati ka ni may kinimuluto pod. So maayong pagpaminaw nimo diha Sir Doms og sa imuhang mga sakop diha tingon pa man sa lawas, no? Nagapaminaw sila diha karon partner. Okay, sa mga pungak groups kuno daw. Pungak groups and company, maayong pagpaminaw ninyo diha tanan. Busy ang ato ang founder. So, gamay-gamay uwa na gid oras partner non, dali na ra kaayo gyud nga ang oras pa. Usa ka oras kadyot ra kaayo nato ni siya widu-widuhan partner kung naatay mga importante kaayo nga pag-discussan. So, including statement na lang ang ato ang pangayon partner sa ato Yes. ang public schools district supervisor o kung sa iyang mga dugang pag-abot sa ato ang mga kabataan. Okay, before ko conclude ka concluding statement, ako ipahibalo sa for District 14 sa mga school heads nga na-approve ng ato ang AWA, Yes. Alternative Work Arrangement, wherein gibatch na nato ang ato ang mga maestra into 2, batch A o batch B. Kay para mo appeal po na siya sa atong ipahigayon na MCQ karon, Yes. no? So in behalf di ay sa atong English Program Supervisor si Ma'am Jusiri Ann Kuwa Basaya, kini inyuhang PSDS for District 14, Juanito N. Cantila Jr. magpasalamat sa susamang higayon. Magkita-kita usab ta diri lamang sa 105.3 Malindang Broadcasting Network. And happy Thursday everyone. Yes, mo to partner no nga dili unta matingala pud ang mga ginikanan nga nung naay sudden shift sa schedule sa atong mga teachers karon no, ang distribution man kaha apektado tungod kay nag-change ang alternative work arrangement sa atong mga magtutudlo. So kato lang naa siya gamayng changes, so mag-adjust lang. Pero ang pag-distribute sa modules padayon Padayon gyud siya. Way kalainan ug way kausaban. Yes, serbisyo publiko. Yes, kanunay gyud nga ang magtutudlo mo gitan-aw ginag-ayo gikan sa kitas andini sa adip ed partner no og sa ato ato nakita nato kinsay atong cluster diha. Trabaho na kana sa principal, mga maayo kayo atong mga principal diha. Pinanguluhan sa ato ang schools division superintendent. Partner. Yes, sa ngalan na lamang no sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova. Ako si Jerel Casilaw from Zamboanga del Sur National High School Senior High School. Kauban ang akong partner. Okay, kini si Domi Mata Jr. Hangtod na lamang sa sunod higayon o daghang salamat sa inyo ang pagpaminaw. Atong napati ang usa ka oras ka programa. DepEd PAGADIAN, Edukasyon tulumanon sa padayon na paglambo sa edukasyon sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan dinhi lamang sa DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat.